Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Ha? Kati, magpalayo na taning dapita. Justin, Misubot ka na nga manglayas ta, di ba? Ato nakita yun. Sige na. Ibalhin ko ospital sa Cebu. Justin, Kati, please, sige na. Ipalayo ko yung dapita. Please. dili pa hingpit ang imong kaayuhan, Justin. Kinahanglang ani ka una sa ospital. Oh. Ah, Ayaw ka pala ka. Ako ang muatiman nimo. salamat. Salamat, Kati. Pero, mangutan ako. Mangutan ako kung unsay buhaton nimo kung mo ani ang imong asawa dinhi. Si Alice. Oo, si Ma'am Alice. Dili na ko mabalik sa kong asawa, Kati. Mupalayo na ko nilang tanan. Di na makadoon ako si Mara tungod kay tungal ini akong itsura karon. Busa, magpalayo na ta din eh. Okay. Pero pagpakaayo niya, Sagpahi si Mara. Kasakit sa katunga sa kong taong. magbilin kita ang dakong uwat. Panuway siya. Panuway. Relax. Ingon ka na ang kinabuhi, Justin. Malakawan ako ha. Manamilit pa ko sa akong mga pasyente ni Napita. Labi na sa imong asawa. Muadto ka ni Alice? Oo. Buutan siya. Busa angay lang nga tarungon ako siya sa pagpanangit. Oh, Sige ha, Justin. Mubalik na ko. Ate? Ate Alice? Di ara ko, Romero. Ay. Te, naibaon ako kung hain nga hospital si Justin. Tinuod ka, Romero. Tabangi ko. At doon ta siya. Ate. Ayaw na tingali, te. Dili man kung mahimo nga moadto ka. O nya, may problema sab ka. Kinala makita na ko si Justin Romero. Unsa? Ti, unya na lang, ti, uy. Ayaw lang una karon. Ugma na lang, ugma. Gusto ko makakita ni Justin Romero. Naunsa naman tao ng gugmahati, uy. Wa naman ay makalabaw pa, ana. Bana na ko siya. Nagkinahanglan siya karon sa akong tabang. Grabe ha, sad ni mo, te, Grabing gugmaha, yun. Ay. Kisa ka na nanawag. Te, ha? Uy, si Carlin din, nawag, te. Uy, ayaw sa isulti ha. Sanay tabo karon, Romero. Hello, Carlin? Hain ron si ate. Diya sa inyo? Ayaw palakta si ate kay paulit ako diya sa ato. Ha? Carlin, tinuod ka? Mubauli ka na diri sa ato? Inyong bay? Oh, paabot ako din niya diya. Sige, bye. Sige, bye. Ate. Dili tamay mo manglakaw, ha? Kaya mo pauli na si Carlin! Yes! Ate! Sa katapusan! Makita na yun na ako si Carlin! Ha? Hala, no? Huwag ka malipay sa akong gisulti, te. Ha? Anong misigaw man ang imong mga mata? Niya na si Carlin! Niya na ang imong manghod! Pero, Romero, nganong mo pa uli man si Carlin? Ganahan mo siyang mapakita! Busat eh, kitang duham, magpaabot na lang ta dinhi sa bahay sa iyang pag-abot. Total, tuwa naman sa ospital si Justin. Dili na kamabalakan niya kay maatiman na siya sa mga doktor. Mo pa uli na si Carlin?
Tinuod kang mo pauli na siya, Romero. Mo na gini ang gisulti ti. Uy, paingon siya din sa atong dapit. Upauli na si Carlin. Oh, uy, siya na tingali karon di. Ha? Si Carlin na na. Ako nang ablihan, ha? Carlin! Ngano pa, uy? Ngano ni siga man na imong mga mata nga nagtanaw na ko, Romero. Aha. Ay, kuan. Huwag ko magtuo nga. Kuan ba? Ganing. May lain mong gipaapot? Ah? Pasudla si Kate, Romero. Okay. Ma'am Alice, may hapon. Sod. Salamat. Kate, ayaw paglakaw ha. Kay mo abot na ang ako manghod. Ang nag-hire ni mo. Wa ba manawag mo si Carlin nga mapasugat? Wa man. Wa ba sad siya mo pahibaw nimo nga mapauli na siya? Wa sad. Mapauli na si Carlin. O gusto ko nga, huwato na lang ni mo siya dinhi. Sige, wala problema, Ma'am Alice. Mahimo man ka kung mo istambay din sa inyo. Oo, mahimo kaayo. Okay, sige. May bakanting kwarto nga pwede ni mong okupahan kung gusto kang matug. Sige. Magpaabot na lang ko niya dinhi. Kati. Kuan ba? Ganing natutulan na nako kung haing ospital si Justin. Ha? Manglakaw magani unta mi ni Ate Alice kay among daw si Justin. Mao ba? Pero mas maayo tingaling paabuton lang una nato si Carlin. Mas maayo ginang ideya ha, ma'am. Hello? Klaro ba kung sugo? Naani ang mga hospital si Justin. O gusto ko, ngayon niyo siyang kuhaon sa hospital o dadaon diri sa mong bahay sa bukid. Okay, sige. Way problema na. Magpadakog kwarta ni mo karon dayon. Arira ko magpaabot diri sa dako na mong bahay. O kung makuha ninyo si Justin, tawag dayon ko kung paingon na mo diri. Sige, bye. Noy, Timoy! Noy! Day. May sugo ka, day. Niyangin mong suldo. Pauli na sa inyo, ayaw na pagbalik din eh. Ha? Unsa imo na kung papahuaon din ni day? Noy. Ako na ni ibaligya ang bahay. Mao nga wa na ni magkinahanglan og makaatiman. Busa, makalakaw ka na. Kalita sa ani, mamoy. Basta man ka? Muriklamo ka? Di man. Ano daw mo reklamo ko? Sige, manghipo siya na ako. Dadaan na ang tanan ni mo mga butang. Kay ako na ni siradaan ang bahay. Sige, ma'am. Kinahanglan mo lampos ang ako mga sinuko sa pagkuha ni Justin. Kasakit pa sa punang. Pero, anong wa pa man mapalik si Kati? Siya na. Kinsa mo? Unsa ito yun ninyo? Kinsa mo, ha? Romero, gabiin naman lang apan o pamanggid mo abot si Carlin. Basin kadtong iyang giingon ganina nga paingon na siya ti. Paingon na siya maligo o niya. Tuwa pa siya sa Cebu. Kinahanglan makaadto na ta sa ospital. Ay, doy. Ay, nakatupang ko. Kati, mainon kay nakamata na ka. Mga na lang ta. Sige, mga una ta kay mga tunag yun ta karon sa ospital. Ha? Di na ko makapaabot ni Carlin Kati. Kinahanglang maduaw na nako si Justin. Laisa ka nga mahikog, mamam, no? Duot kit sa bukog. Mulang! Doot yung sa bukog! Gabiin naman, Ma'am Alice. Ugma na lang mo sa buntag duaw ni Justin. Kay di man sa mo makasuot karon sa ospital. Tuod ti!
Ugma na lang, good. Sige na, te. Maginawa pala ito si Justin in gabot na to. Ma'am, gabi naman sad kanang mahimong anilan sa kung magpalabay sa gabi din sa inyo. Oo, anay problema. Ay, salamat. Ugma, ihatod na lang mo sa ospital. Nagdamang kog auto. Tuas sa ibabaw na ko gi-park. O ka na! May libreng sakit na natati. Sige, tiyo eh. Mamahuway una ta. Unsa man ni? Igutom ka na ba, Justin? Mara, ikaw na. Oh. Ako kini Justin. Og dili na kita makabuhag pa. Mara, Kita na mag-inunungay hangtod sa kamatayon, Justin. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!